Marcos, lilutang. Tagi na. Dito ako puntok eh. Ato na. Snack eh. Oo, ito eh. Kawan kayo. Naulis pa din. Sabi ka ba? Andong ko din. Uy, isa na mo yung buto eh. Isa na yung Anong kan, presidente? Paminaw, bro. Kakamping ko eh. Kakamping ba? Imo nga deh. Kakamred. Ha? Kakamred. BBM. Isko ko eh. Ikaw mo rito. Pakyaw. Ano deh? Anong pakyaw man ka? Oh, Dito bitaw. si Pakyaw pre kay kung makadaog siya, wala na inadlaw. Pinakyaw na. Yung city mo na. Imo, isko ko. Yung isko. Mukha lagi kung nagtangon siguro pakyaw na. Ilis na nag 2 joints. Na anak na. Ano mo? Bili na bawal naman anak. Anak na. 2 joints na. Awalin niya, kuhan, buta na. Kaya bro, panagot, simple lagi siya. Bro, lutang na siya pero may siya lang ang mga tao. Nakay point. Makadaog siya. Patay problema kay lutang naman, di ba? Oo, mura ito mga kuhan. Bro, wala tatanan, happy. Mapping. Imo na, yung Okay, kung makadaog si BBM, BBM. kung makadaog siya, madaog siya. Ginagawa mo. Mas tindot si Pacquiao. Oh. Kay tanong tao, tagaan ako jab. Jab. One jab. Simple naman na, kung makadaog si Bongbong Marcos. Kana mga tao, nanay usa ka tagsa ka gold bar. Or Gold. dagan. Para Gato mo na. di na sila mangitag trabaho, na sila kwarta ba? Adin dot Di na makita sila job. Green na, anak. Wala siya mga free lang ba? Pero kana si Lini, kung makadaog na, sama sa mga buhat ang mga sa mga tao kuno. Sa may buhatan mo. Oo. Unsa? Unsa na? Yung tatay mo ay mangisda. Buhat ilini. Mangisda din. O bakit mo napagdaanan yung pagtitinda ng isda? Yung nanay mo, mangisda din. Kasi mabuhat lagi mo mabuhat eh. Kadaog si Lini, sa may buhat mo sa mga tao. Yung tatay mo ay mangisda. Kasi mabuhat mo. Pareham ning Lini ay lutang. Lutang gid ay. Lakot ay lutang. Lini lutang. Yung nanay mo, mangisda din. Luwat niya siyang presidente lutang. Pang kayo Yung nanay mo, Luwat niya presidente. Lutang. Ay kanang may pang magbibiin na anda. Malanta eh. Pero bul kay Pilipinas manindot pa. Pala atong